sa Messenger San Miguel, Arcangel. Sa atong mga biyan. Ato sa atong siyam ka espiritu. Ato sa atong mga balaang espiritu nga nagbantay ning balay alang kuwanan, gawas og sulod. Sa tanang kasantusan o kasantasan, may buntag o may uto na itong tanan, may ituan, may buntag sa tanan, agi o pagpasalamat. Susama sa nagyapon nga ato pagbuhat ni ini espiritual o mandar sa balang aman. Atong mas kaisi, sa Granong Captain Sadi Jr. Sa iyang mga anak, bawang kita nga din iyang gitunan sa mga maong kinadman o ang panumpay sa kinabuhi. Baigson, ang akong kaminsay karon nga adlaw bahin sa atong mga gimbuhaton nga sa kanunay nagisangga nato kanunay o atong dugangan pa man ang atong mga pagkayod sa atong mga gimbuhaton o ay paglunga o kang atong dunan sa dungo atong tanom sa atong presensya sa atong ununa ang atong mga gimbuhaton aron kita makatuman sa atong mga gimbuhaton nga diin naratid na sa kadato. Ang gugma may igsoon, mao kini ang mga muhatag og giya. Pagtuman sa atong mga gimbuhaton, din kita na nabilon ni ining Sagrado Corazon Señor. Iba sa mga panumpaan, iba sa mga atong kasad nato sa Dios. Sa dibuson Sagrado Corazon Señor, mao man ato pagluwas sa lawas ug kalag espiritu. Pagbukan sa atong pag-abag sa atong pamilya, abag sa itong mga gimbuhaton, pag-abag sa itong mga anak, nga magiyayan, magiya sila sa mga pagtulungan sa Sagrado Señor. Kung ato sa itong mga kaliwatan, yung karon wala pa sukat nga makakapon sa nining nga debosyon. Ato sila kasabtol kung may panahon pa. So, ano magandang atong pagsangyaw sa kanunay. Kung bayan sa lidir, pinanan magtuon kita sa maayo nga pagtuon. Kay ang lidir digi sayon, nagsuon. Digi basta. Kay kung unsa ang iyong pagpugos imong pamilya, pagbuhi sa itong pamilya, kung sa atong pagbuhi sa itong pamilya sagrado. Kay ang pamilya sagrado, mao mang espiritual. Uban sa atong pamilya. So ato kini sa isanib pirsa para mausa na ang atong magimbaton uban sa atong pamilya uban sa atong gimbaton sa atong kaakuhan nato sa atong panumpaan nato sa Dios. Wa may lain ini maghimo kung dili kita usa-usa ka nato. Way nga mo agat ni ini ikaw ra ang mga agat sa imong gulingon.